Biktima ang usa ka butik sa usa ka inosente ug gitsura nga babay. Human madala ang gibaligya niini nga walay bayad. Nasayran nga dili lang kini ang unang tindahan sa mall nga nabiktima. Ang kanitibuk-ang aksyon nakuha ni Andrea Patenya. Usa ka gwapang babay ang gipasangin lang nangawat og dulan 10,000 pesos nga balor sa mga sanina ug accessory sa usa ka butik sud sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandaue niadtong Huwebes sa hapon. Matod sa sales attendant sa maong butik nga si Adam, wa gyud siya magdahom nga shoplifter ang maong babay tungod sa kagwapa ug kasosyal niini. Kapin duha ka oras kining nagfit sa mga sinina ug accessories nga iyauntang paliton sa kantidad nga 35,000 pesos. Siya tuyok diri kay sit mo siya pamili man sad. Wala sa minagkuan niya kay tulag gimig tarong na kay tarong may kay namo diri kay hinhin kay siya ano ba gwapa gwapa jud kay siya grabe mato na starstruck sad mi sa kuan marag na hypnotize mi niya ba kay once mutan ako kasi mata marag masunod na mo nanako aning siya yung driver siya call siya driver siya manong paki-withdraw lang 39,000 siya withdraw siya 39,000 to naglingkod ra pud siya sig kuan ka siya anak ko siya sportiko kuno ana. Tungod sa kainosente ni ining tan-aon, wa na matikdi nga nakagawas di ay kini sa butik sulob ang dress, sapatos, bakos, arius ug singsing nga iyang gifit, lakip na ang bag sa tindahan nga gisudlan ni ini og duha ka wallet. Tanang items mukan tidad og kapin 9,000 pesos. Puto paggawas niya gigukod na ko sa kuan elevator kay ko atua pa man tong items kay ang gisulob. To pagukod na was elevator niya. Down naman kay siya dito ba. Basta kawasa siya ba sa taxi driver ba na ba siya kauban kay pila kung mura ba siya naikauban ng time masad. Pagtanaw sa mga attendants sa dressing room, nakita ng hinubong sinina sa babay lakip na ang karaang bag